Maayong buntag kanatong tanan. So niya nakita karon sa panahon sa Kwaresma. Mga igsoon, sa unang paragraph sa atong ebanghelyo karon, gipasabot ni Jesus sa iyang mga tinun-an kung unsa ang mamahimong mahitabo kaniya sa umaabot, no? Nga siya kuno kinahanglan magantos pag-ayo og isalikway sa makadaguan sa mga pari o sa mga Hudeyo. Patyon siya, no? Pagalutoson siya, apan sa ikatulo ka adlaw pagabanhawon siya. Mao na nga gipasabot ni Jesus kanila nga sila nga buot nga mosunod kaniya, mausab ang mahitabo kanila, no? Kay ingon pa ni Jesus sa usa sa mga ebanghelyo, walay tinun-an nga mulabaw pa sa iyang magtutudlo. But ipasabot ni Jesus nga kung unsa ang nasinati sa ilang magtutudlo nga mao si Jesus, mausab ang ilang masinati nga iyang mga tinun-an. Kinahanglan daw nga sila nga buot nga mosunod kaniya, magpas-an usab sa ilang kaugalingong krus sama nga si Jesus nagpas-an usab sa iyang krus. Mga igsoon, sa atong pagsunod kang Jesus, dili gayud kita exempted sa maong krus. Dili pwede nga sa atong kinabuhi, kanabang halos sa atong kinabuhi hayahay, no? Dili pwede, kundi sa atong kinabuhi aduna gayoy mga kasakit. Siguro ang sa ato nga kung moabot ba ang mga kasakit o mga cross sa atong kinabuhi, andam kita nga mudawat ug muatubang niini, kay kabahi naman gayud kini sa atong kinabuhi. Ngunay giingon nga kung ang tao wala gani mga crisis, walay problema, usa siya ka tawo nga unsa man abnormal. Kay ang normal nga tao aduna gayoy problema ug mga pagsulay sa kinabuhi. Pero mga igsoon, kung ugaling sa mga problema nga mabot kanato o kung ugaling kanabang bugat na kaayo ug dili na nato kaya, duol sa Ginoo. Kaysa mismo nag-ingon, umari kamo kanako kamong tanan nga gibugatan sa inyong gipas-an, kay papahulayon ko kamo, no? Come to me, all you who are heavily burdened, and I will give you rest. So mao kini ang giingon sa Ginoo kung ugaling kita nabugatan na pag-ayo sa maong krus nga atong gipas-an, no? Ug para kita makalahutay sa maong krus nga atong nasinati, the right attitude to face the challenges in life is to offer them to the Lord. Kung unsa man ang maong mga atong nasinati nga mga problema. Gani ang uban mga igsoon maingon man, Lord, kining akong kasakit nga nasinati karon, wala pagayod kini kumingking, no, sa imong mga kasakit nga nahiaguman. Nahinumdum ko sa usa ka tawo, istorya sa usa ka tawo. Aduna kuno usa ka tawo nga nadamagan, no, sa usa ka motor. Mayo na lang kay wala mapuruhi o nakalakaw pa, nagkikungkiong lang sa paglakaw. Karon mihapit kini sa simbahan, nagampo. Ingon siya kuno nga, Lord, sakita sa akong kilid nadamagan, oy, lisod na hinuon kog lakaw da. Pero Lord, gamay ra ni sa imong nahiaguman, pun-i pa ni Lord, padas magipa ko. So iya pa kunong gi-challenge ang Ginoo, kay kulang pa sa iyang nahiaguman, kulang pa sa nahiaguman sa Ginoo. Pero ang punto mga igsoon nga sa maong mga kasakit nga nahitabo sa maong tao, wala niya basula ang Ginoo. Iya kining gidawat ug willing siyang mamidawat niini, papunan pagani kuno sa Ginoo, kay kulang pa kini sa kasakit nga nahiaguman sa atong Ginoo.
Siguro ang pinakapunto lang mga igsoon nga sa atong kinabuhi dili gayud mawala ang makasakit ug mga problema kay kabahin gayud kini sa atong pagsunod kang Hesus. Ang ato nga sa mga problema, sa mga crisis, how we will face it and receive it nga dili mawad-an og paglaom kundili anaa ang pagsalig sa Ginoo nga dili tapasagdan sa maong mga problema. Amen. So ang buhaton, trust lang gayud sa atong Ginoo, no? Trust lang kaniya kay mao kini makatabang kanato. Amen. Palihog manindog